Manang Biyana. Hello gagayam, nabara kablaaw, kada kayo amin nga guybuyakan nagdangdangag kadagiti amin nga uploads to gayam yo. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kani kabsat iking san napud na nagantin tay patangatang drama itangam sakbay na makablawan man pay amin a grupo tisya si Baru Arupa Macau chapter from Taraki ni Ma'am Leonora Bautista di Pangasinan kani Ma'am Jenny Lo Ucharan. Kasi man ti kunani kabsat iking. Dear Manang Biyana, kapadasa kiti may sa abalasang ti padramakken ka. Sa nga ili iti lugar mi day ta abalasang. Kat pagin nagawan dagiti babbaros ngarman, gaputa sexy kan napintas. Dandani amin na lalaki makayawan iti kinapintas na. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Umay kuman ni sublitay binulod ko nga igadan, Marimileng. Agyaman ak Ay, apagisaw. Agarami dak itikan kanin ita. Adda usarang ka. Pasensya ka, no medyo nabayagan ti panang isublek, Maray. Nay, asino day tan napintas abalasang nga gisalsalapay dita? Ay, kaanakak, mare. Ni Carmey. Nagbakasyon man dito'y balay. Aya, kakit-kita Ay na, nabayagan dito'y balay. Nasurukan na makamulan na dito'y mare. Ay, kasta aya. Ay na, manmanuak mangaminan arumari jay balay. Tanudag duma sumro ti rayumak. Nagpintas mo day ta balasangan. Balasang pay. Ay, uwan mare. Agsap-sapol iti trabaho na. Ngawampay mo na sa bulan na. Dito'y samat ti papapanandag itay babbaro sa lumablabas si jay balay nukwa. Ay, naway. Nagado ti umay mga arimkin kwa na mare. Agsusublat dagiti babbaraw sa magsarsarong karken ni Carmey. Ay, makapuyat pa ikiitin do na duma. Makin anak ngay. Jay burida kakapsat ko. Jay gwapo akabsat mo. Ay, Isugayam ti malaan ta ka anak ka, Maray. Kahit kumusta ngay mo na Jacob sa mo? ay saan pa'y laan nagbalbali mo Babaero lat tamaray. Ay, inlaklakay na nga ron at ikinachikboy na, Maray. Ay, nawad maray. Umayak man na namiling? Ay, nay, si kamo gayam ruday. Sumrika Agyaman na, nana. Ala, urayo mo ni Carmey aka anak ka. Tagdigdigos pa'y laeng. Wan na. Ay, wan. Agdaawit ko alamas, nana. Kinamulak iya karayan. Nagpanitag kami ni Jaigan. Ay, nagimasin nga Naimas nga alsumanda ita. Wan na, nana. Pangaldawan tayo. Makipangana kon dito balayo. Ay, kawin abaraw. Mabalin lakta. Kasanungay. Agkasarta ka tin, Carmey. Siya kamat. Duwa nga Domingo tapay lang nga agon agkasartan. Haan pa'y, Di tanto ti turungan ta. Amo maya. Hanta nga maibaga tigasat nga kunada. Amo maya no sure nga data ti ag-asawa. No siya, sigurado ako. Apay, sika. Alanganin ka pa'y lahat ngaya. Jakman amo Rudy. Bastahan ko nga sure no data ti ag-kagasat iti udina. Ngam, ada ipakpakaasik kaniyam. Anya day ta, Carmey. Pangpangaasim niya. Han mo man nga ibagbaga ti about iti relasyon ta. Isikret ta pa'y langan niya. Ha? Wana, no kastati ko lang, Carmey. Sika, ti masuro. Thank you, Rudy. Nakapalpatan. Ay, maturog tan Carmey. Kanakan tanay, rabi ay. Ay, hanak pa'y nga maturog, ante. Umuna kayon ta daw urayat nga umay.
Ah, sino? Tao ko. Umayak man. Kalaminig. Agni. May bagarbi yo. Ni, ay, isuday jayan jaw rayak ante. Neidong. Hidang. Nobyom ka day. Kunak man nun ni Rode tinobyo. Shh! Eh kayo khindi maturugan ante. Tama pan bastra ka neidong. Kung naklakit din nung nakaturog kan, Carme. Haan ata inururay ka nga ron. Ay, nagwapo ka nga talaga, Idong. Nagngato data agong mo. Agyaman na, Carme, ha? Ures ka. Nagpintas ka. Ayun, adawit ko akikin chocolate. Di mo't paboritom da gito, eh. Wow! Thank you, ah. Ay, wana, uray nabnab sugak kat mga nakmanan basta favorite ko. Ala, mangan ka nga roden, honey. Uy, tangiwat mo. Han mo pigsa ante hani nga awag mo kanya. Mangag na kanya ante. Kita niya ko, ma. Awan mo dakis na. Agayan ayat ta nga roden. Bastahan ko nga kayat nga maibulgar ti relasyon ta Idong. Isekreta pa ilangan niya. Katuwa na. Sikati makaam mo, Carme. Nay, papa na manong ikaing. Unay mo't day tabang bang lumon, nagpigsa. Inlakman ikan iti pipino ni Milig, maring ading ko. Apay, agayat kaayakan ni Mari Mileng. Si Kamat, sila'y bagbagam. Agayatak, bakit pa ilaang mat? Apay nga ron nga kami ti pipino. Basta, sige, mapana ko. Kat sa nakasapatos ka. Kat saan ka mangagpailay. Abay, dahil ayaw ti agsapatos. Malaminti sa akak. Sige, mapana kon kabagis. Naimbang oras mo, ading Carme. Ni, da kayo matgayam tata. Umunag kayo ah. Anyat gagarayo. Umay ko itad kin ni Antim da ito pipino. Baro nga apit da ito, nasamit. Ay, kastaya. Ayabak ka din ni antek? Ay, saanan? Uray taada ka mat. Ha? Aywan, kaya't mo ti barbecue. Inta ag barbecue ija crossing. Ha? Katuan ah. Paborito pa matdata. Kanang balot. Ala, mapantang nga rodan, Carme. Mabit lang nga rutag sure panak. Ay, saanan? Aray bungbungan da ka manan dagi jay lalaki jay. Nagsurpan ka. Kastamon. Sanak nga ron nga komportable, tata. May mayat nag sure panak. Tapno presko ti legs ko. Uy, Auntie Maray. Anyat sirsiripon nyo din Ay, hindi. Si Kamot Gayam Shunay. Ay, kunak mo sino itayan. Umayak ko madumawat iti kalamansi yu, ante. Sino ay tikit kitaan nyo? Ay, kita nga ro dagi jay limabas itay. Jay kanakan mo ni Miling jay maysa. Nagkuyog dakan ni Rudy akalugaran tayaw. Mas daawak lang tay di namin sa nakalman. Ni Idong ti kadwa na magmagna di ta kalsada. Ita, ni Rudy mag. Inton bigat. Sa bali manen ti kadwa na lalaki, ante. Ha? Ay sos! Narigat yag sasaaw. Angam adong ti mangmanggag ko at chismis. Maipapanati day ta babae. Anya? Ala! Ay! Agmarmare testamutun, ante. Ibagamot kanya katap namukmat ti mapaspasamak syunay. Anya ti mo may papaniti ka anakan ni Mari Mileng. Diyak kaya ti agchismis. Ngam agsusukat ti boyfriend day ta akarne. Agrutab sa di. Anya? Ay sapay nagpintas. Nagsiksipay. Ha! An-anom ti kinaseksi kan kinapintas no playgirl mo't, ante. No kasta, nobyo na ni Idong. Nobyo na pa ni Ruday. Ay, basta. Diyak kaya ti agsawaan ti tanarigat ti mapabasol. Basta noan niya ti makita yo, ay kukas jay latan ante. Nay, nakasukat ka manan, manong ikaing. Papanam ka malaman.
Pinakman ikandamiling itiripulyo. Anya, ginatang mo ti Repulyo, kalpasan na ipadawat mulaang. Talaga akasta. Sungaron nga do ti ginatang ko. Ta agi parano dakmag. Kanayon mo arigalwan ni Mari Mileng. Ibagaman tagpaiso kanyak manong. Agayat ka kang kwanan niya. Nita, agisam-isam kidding. Agayat ka ni Mari Mileng. Ay sa bagay awan makunak kang kwana tan nasingpot kang nagagat. Mayat pa iti pakisama na kanya. Sige. Mapana kon. Mangan kanton. Tamarabyan ang agawin. Ayun. Umutang man pa iti sang ribong arda kabagis. Pangusaram aya. Bupata ka kiti agas ko. Tay pang maintenance ko. Malala. Bayadak to no mabayadan datin lakok apipino. Nay, anjat gagaram iking. Kwa. Umay ko kumaitad to'y repulyo. Apay, kasla na ulimak dito'y balayaw. Awan ka duwam? Awan tayo kaanakam? Naday ti silid na. Agsel cellphone Ay, damagaman no kayat na ti agbarbecue mileng. Tamapan kami iji cruising. Sige. Mabit laang iking. Wanya, nabisog ka mo lang, Carme. Wan ngam kayat ko pa iti mangan iti balot, tata. Sige. Mangala ka lang tabayadak. Agpaisom Ay nalumok magakno si katikadwak. Carme, agta ko maibagakin ka. Sapay ko matadinak guruguraan. Anya data? Mabalin ka diti agaram ken ka. Ay ayatan ka ngamin, Carme. Kat mabalin ladta ngam ano sama ti ag-ar-aram lang niya. Han mo nga namnamaan nga aklonan ka nga dagos. Wen, kasta talaga ti agaram. Adda nagasat, adda mo saan. Tinabatag, palubusan nak nga agaram ken ka. Nay, Carme, papanam. Nakasukat ka manay. Dagasan nak ni Rudy tante. Agpasyar kami kano. Anya? Ay de, kita atan ay. Agsusukat mo't alalaki ti pakikuy-kuyugam balasan ko. May sa kumalaeng ati pakirelasyonan. Di mo paggigidanan dagiti lalaki. Barkadak lang dagi ante. Njak patsenday ta. Kinaadaw ti mangmanggig ko. Makikita da kayo kanaw iti ruwar. Agsusukat alalaki ti kakuy-kuyug wow. Ay, sige ante, mapanakon. Pasensya kayon ngam. Kagurgurak ngamin ti masersermonan. Pumudot tila payag ko. Ay manong ikaing. Pudno ayang agar-aram kakanukan ni Karmay. Kunak man no ni Miling ti kursunadam. Miling ngay bagbagam mo, maring. Pagan anok mo dayjay ngay. No kasta, pudno ti damag. Ni Karmi ti arar mamanaw. No ibagak awen. Dakas aya, kabagis. Ay na, manong aya, di kan mainayon kadagiti babaros nga agar-aram kan kuana. Kana mga nusan lang nga agar-aram dagijay. Ang mga no inaklon na idaamin nun. Awan pa inaklon na kadakwada. Ay na, kanagdinamag a pinagigiddan na nga inaklon dagijay agar-aram kan kuana. Ado tinubyo na manaw. Mabatak lang no nagkasardan. Ay so, sulitak manong di ka mainayon kadagijay lalakay. Baybayamida, tamang ano may pasubo ka dita. Basta'y ayatak ni Carme. Makayawan ako unay iti kinapintas na. Di nakapagan ano dayjay talakay kan. Para makita. Awan lin na kayan kinayat. No diskarte ti maiwayat. Nagyaman na. Tapi na nagam ti panagayat mo kanya. Babayin ti panangirok ma'am iti bagim kanya, Carme. Kasta ti kinapudno ti panagayat ko kanya, Rudy. Oh, agyaman nak. I love you, Carme. I love you too, Rudy. Tangay, at na pasama kiti nagbagatan ta. At kasarta ko man. Wanto, hanpay lang nga tanta. Aywan, ayan nga di utang kanyam.
Ate, 5,000 day ta, Carmi. Pagluganan ta ka din agawid, Carmi. Tricycle, wano jeep. Ay kwa, uray umunakan nga agawid ta, dapay papanak niya. Inakpay nga minigatangan ni Anter iti agas na. Kuyugan ka na. Tapno, agkuyog tamat lang agawid. Ay uray haanan ta, inakto pa'y agpakuko. Ha? Sige nga ro. Baliwan tanto man ang dagdit, ha? Wan, Rudy. Pasensya ka, no medyo nabayagan na, Carmen. Traffic ak namin. Ayos lang, Edong. Awan problema. Guys, kasanaw. Patuluyin ta ka di ti plano ta. Ti saan ta pa nagawid inton rabi. Katuan maturog tan idtoy ili. Uy, ag-relax tamoy, Carmen. Ay, uwan gayam. Ada jay bagbaga kanyang nga kwarta. Uy, di ka matalakan. Matamdaman ton ayawat ka. Tagdata dito'y kaaduan ti tao. Jak pa'y lama kabayad ken kakabagis, wine. Tanay, awampay kwarta. Naalam samot tan tay bayad ti pipinaw. Di mo na pang ka nagsingiran. Uy, adda pangusarak iti kwarta. Anya, ang apay akin grocery iti adda ti sirok ti lamisaan ni jay kusina. Takaw, malakayan kan abaraw. Umayak man na nang. Nay, nakapasyar ka magdanay. Agam, apay ngagmay saka. Ayan ti asawam nga ay. Nagsina kami. Anya, apay ngay, nagapa kayo manail. Uy, pinapanaw na iti balay ta. Isungag, naedak man nanditi balay. Anya, Jak pagtatak ko nan tayo dyan babae. Saan na bali ha? Saan kami mo ta nagkasar? ay, una yan aya. Mala, tulungam lang arudan ti kabsat mo ngagtalaw. Wano saan, da kamay ti tulungam nga aglako iti ikan ijay ilay. Wintaw. Masanutak pa ila ita. Kahit puti agina na. Tumulong akto ano gumagutak na nang. Planok nga ron ti agsubling agtrabaho di syudad manong Edgar. Ngayon, kasla masanutak mo ting agtrabaho. Apay, awan naman na maurnos tinagbaatan nyo ti asawam, danay. Awanan manong. Nagsina kami na talaga. Inaldaw mo lang agapa kami. Iso, bay-bay amon da jay. Hay, anyang. Si kang imanaw. Damag ka, kaada ka nunubyam ija syudad. Hay, danay. Kit ikasar mo na. Alalukuya nga rudan. Hindi na pa'y magkayat. Ay na, di mo ibay-bayag manong. Ay, wam. Tanay, mapanan ti tawad. Asawam ki din. Haw, ay, nagatang ko amin na nakasapulam dito boarding house mo silya. Kumplito man ti abastaw. Agyaman nak Edgar. Ay no, mababainak kan. Adon ti gastos mo kanya. Awan anyaman na. Panagri na ngaming kaasawa kan. Ha? No payawan pa'y napasamak itinagbaitan ta. Panagri na kaasawa kan. Oray siya Edgar. Kasla asawa ka matan. Respetuang ka nga main. Ay ayatun ka. Di kaya ko kayo nasinaw ka nga idatag ko ti altar. Nagsingkat ka abaro Edgar. Kahit kasanungay. Pagsasaritaan tayo kumanti kasarta. Apay, adda ka di aramaten tangag kasal. Kat itad mo mat kanyak ti kwartam. Ada ha? Sa bali latit itig ka. Ada nakalasin na para iti kasarta. Ah, kasta ka di. Iso nga awang problema iti magastaw. Tulagan tayo iti kasaran ta dumanong kamay. Ah, ay uwan. Kaya't kumatan ti makiasawa kin ka Edgar. Iso na lang, tadapay ngamin tultulungak akabsat ko nga agad-agal. Ha? Doa semestri laangan, Edgar. Makalpas ton ti kabsat ko. Ay, Edgar, maawatan ako mo. Sabi ko mata mauray na. tunggal idarirag ko ti kasarta. Adala tama lapod niyaw. Pasensya kan talaga, Edgar. Sana bale, taubing tapay mo't. 38 mo lang. Kat 27 ko mag. Lumakaya ka baraw. Iso ang madanaga na. Ang mga no ikalang naktaw. Saan?
Ay, ayatan ka. Apay ko mga aramitak dek ka. Diyak ka ba ilan ti maisinakan ka? Ngamin, nagsaya at kaunay kanyak, Edgar. Sa pala ko tadinak to pasakitan. Sige, awamata latan. Taggam ko matikid daw ka. Ipashare kay di balay ta, kaya da ka maam mo dagiti dadakkel ka. Ha? Sige. Patgak day takid daw mo, Edgar. Basta anusan nak ko mga orayan na. Diyak pa'y lakayat ti makiasawa. Taada pa'y tultulungak akabsat ko. Wine, maawatan ka? Gapotay ayatan ka silya. No kasta, nagpasyudad ni Manong Edgar, nanang? Una, tanakala ko manon itimula na anato. Talaga mat ni Manong Manipod at danubya na dyan syudad. Kanayonan nga wan dito'y balay. Agbalin sa mutin si Tiboy ti kabsat ka. Ay kat gagangay na iti agay ayat kastamot laken ka idi Dimot adda idinubyam ijay syudad. Kanayon mo iday nga istoryaan nga adda nubyam iday. Idi nanang. Napayagan na nagsina kami. Aguray ka. Dimot ko nam a sales lady iti mall JX mo idi ijay syudad. Woy, nanang. Apay, kanya trabaho tinubya ni Manong aya. Sales lady mo't laeng iti mall. Ay, kastaya? Ay, ang mga nagkatrabahuan da iti X ko iday. Agyaman at tay manugo ka ngagpasyar ide balay may. Mabainak mo't ngamin kan ka. Kanayon ka apaayin. Iso nga ita, pagustuhan ka man mo't. Basta saan tapay lang nga agkaskasar Ang mga no ikasar na ko no makaawid ta ide balay yun. Saan? Saan ka apirsahin? No talaga di mo pa'y kahit ipa'y kasar ka niya. Respeto ti amin na desisyon mo silya. Agyaman nak Edgar. Ngayon doon agrubwak ka. Tagawid tayo di balay may. Nay, nanang. Nagdakkel mo da kardero ti pagluto niyo. Sino ti nagluto niyo? Sumangpet damanong mau ken tinubya na numadamdama. Pasyar na tinubya na dito'y balay. Nay, imbag man. Ay, nasaya ta. Tapno ma'am, amo yung tinubya ni Manong. Wan nga raw, nabayagan na kayat mi amakita. Iso nga agluto ak iti pagsasangwan tayaw, anak kaw. Silya, isog na ng kintatang. Naimbag nga oras yun, tata. Nana. Kastamot kan ka, balasang kaw. Ay nabayagan na kaya da ka makita basahan. Iswa na yung bagmit ata nakapasyar ka dito'y nanumu a balay may. Makumikumak ngamin iti trabaho, tata. Nay, simangpot kayo mag... Ha? Ha? Danay, ni Silya. Kayan ayat kaw. Ang Silya, ni Danay, kabsak kaw. Ay, sigay, mabit laang tayo nakisaganan ti pangaldawan tayaw. No kasta. Dani ti pudpud no anagan ti kabsat mo. Dani mo talaga. Awang matin ti sa bali anagan na. Baro pa iti kabsat mo? Baro manin Tanagsinagan iti kinalibin na diti lugar may. Anya? Ay, panawang ka pa diti balkon tayo naman agsodal iti nyap. Uminom ka man iti tubog ti nyap. Sige lang, Edgar. Silya. Nasaya at tayo masidag ka. Kawanan ka iti ba Ay, Silya, pakawanan na ka. Ulbud ka talaga. Isumot la sa bali anagan timbagam anagan mo kanyak. Tapi naglulukwan naklaan. Pakawanan na ko ma. Sorry. Sana balay. Tadamot ang tikabsat ko akasukat ko. Patsek, maipatag na kahit yustaw tikabsat ko. Sana mabalay. Kalpasan ti amin. Kas jela ti kalakanakan ka ti panang panaw mo kanyak. Idi na mo ang ama si Kugak. Pinanawan na. Ay, kumusta gaham ti sikog mo iday? Awanan! Naalisanak! Gapo siguro iti pan naka-stress ko. Isuan naalisanak. Anya,
Dani, ay ayatan ka lang tangaging gaita. Pudno kinagura ka. Ngamruming bawmatlat ta tinalaw sa panagayat ko kan ka. Ay ayatan ka. Kasano nga ti kabsat ko? Saan ko nga'y ayatan, Edgar? Ha? Inaramat ko lang ang tapno malipatan ka. Nang di ka pulos na pukaw iti puso kan panunod ko, Dani. Si kalata di ay ayatan. Please, pamumut si ka ti kaunaan ngay nayat ko. Ituloy ta ko matirelasyon ta, Dani. Pangasin. Pakawanin nak, Edgar. Ngamno amok akabsat mo ni Dani. Sa anak-anak relasyon kan ka. Ay, Silya. Saan ngamin nga imbaga ti kabsat mo ti pudno anagan na? Iso ajak amo ang kabsat mo gayam. Lagi ngita. Ngampot dantan ti amin kadata. Ay, ayatan ka, Silya. Maasi ka kumamakanyak, ah? Amo mo, no kasano ti panagayak ko keng ka? Nari na mulay ta. Ang mapay ngay ka lang na mo time. Pakawanin na kumain ka. Ni Dani ti ay ayatan. Manong, pakawanan na. Mawan plano ka mang pasakit keng ka. Jak ni namnama ni Silya magaham ti bagbaga manubyam. Nagsublit ti sigud arik na keng kwa na. Apay asak pa'y tinapili o pasakitan. Apay nga nagkurangan. Apay akas to ti mabalpasama. Inayat ko iti gusto ni Silya. Impay ko amin na panawag ka na tinsyong ko kung kwara. Abay, inaram na kayo. Kuno, da kayo tinagaram. Ay na, naginaram kami, nagginusto kami. Kaya't mau makiasawa ang manay Gino. Gawan, anana. Basta kaskin ni tatapat, ti apensyonada. Yung padpadan tumot lang ang mangurkurangis. Ay, oras anay. Kahit, kaano ay nga kasar kayo kini tatapat tayo na lang. Jaka mau tawang pa'y mo ibagbagana kasta. Dagdagan yun ang mga ikasar ka na kayo, nanang. Ano bilang pumusay? Mairanod kayo iti pensyon na. Wen, di nakisuraw taamog ti araramidot Gino. Ha, siyak pay. Nanang, nadamag yon ti maipapan kada antiluseng kung tatapat ti. Anya, may papan kadakwada anak kaw. Kano agayan ayat dan? Imposible Kano kontra ni ante mi tiday japat day. Ay na, nanang, nakitak ida mismo ije plaza. Maya tikin ni binda. Kan inaklon ni antilusing kanyak. Tadinamag ko, idinasabat ko ida. Katimpud nuna, agayan ayat dan kan ni tatapat ti. Anya, lana na, apay nga yakas jay. Kano kunana nagalas ti ugali day japat day. Sa ita nakinayat magayam kang kwana. Ha? Naglukon day jay nga antime. Kunana pa yabastadak ni pati tabulilikaw. Nga mapay ngay nga gayan ayat dan. Nagluko kan manang luseng. Kuna manalas ti ugali ni pati ngam nakinayat ka magayam kang kwana. Ay, wen nga rod ka bagis. Diya mga minamnama, amatinag, tirik na kinkwana. Ay, manang. Ay, pasensya kan ading ko Angam diya mo inggagara ti amin. Basta nagsabat latan ti dalan may. Pagamuan tanay, agayan ayat kami muten ading ko. Aniya. Gumalaala sa nabalay ta awan mo nagkinaawatan niyo ading ko. Awan mo siguro ti daldala pusen may atao. Awan matkit di Mas daawak laang manang. Takas la kagurguram mo ngamin idin ipatay. Mawangarod ading ko. Ang punon sa jay pagsasaaw. The more you hate, the more you love. Patay, darling.
Anyat planong iti relasyon ta. Saan ta ka di pa'y ngagkasar? Kababay na ita. Day takot senior citizen nga agkas-kasarditan. Ay sana katawaan da tadagiti tao. Ha? Ano kaya mo agdinatalatan. Parehas na mo iladay ta. Anya, saan nga taan nakarkaraw nga ada maibaga ti tao no agdindin natalatan asaan nga agkasar? Mas kababain saan ti kasta darlain. Saan? Mas kababain tay bakit kinlakay nga agkas-kasar Sungag din natalatan. Bunaga mo dagiti kagawam iti balayaw. Taumay kan agnaud diti balay ko. Sige karon. Ngam, pangiluganak ngay. Mangarkilakan iti tricycle. Bayadak to ditoy. Agpatulong kan kadagiti anak mo. Tadyak masango ti rumwar. Adda aramida. Hala, di ka mang liplipat nanang Di ko maliplipatan dagiti apo ko yaw. No agpensyon ni tatapatay. Di yu lipatan apurwakan dagiti apo ko yaw. Wen, malalala tulungan nak ngarud nga agim pake tapno mabiait. Agasem nga Umakar kayo ni tidakkel balay nanang. ay wen Ha, mapadas ko mula nga hindi agnaud itidakkel abalay. Up and down ko naman. Anang araw, kat no mabalin ang makipagnaid kami mutin ijadakkel abalayo. Umay kami mutan. Ay, sana. Kababain ka ni pate. Sapay nagadaw ti anak mo. Ha? Ikan kan tulaangan iti kwartayaw. Luseng, dudwang talang dito balay. Tawalan katulong ko dito balay. Di mo adatay katulong mo, aya. Wen, ngam pinagawid ko ni di kalman. Tada ka mutan akadwak dito. Itatadakan niti balay. Sikan ti mang trabaho iti sigod ngar aramidan ti babaw na yun. Wan, agdalos, agluto, aglabakan da dumabay. Malakalaang mo trabaho da ita. Ay uwin anya ngay ngarod. Talaga akas ta agasawa ta ke ngarudain. Wana, aganos ka. Anya, saan na balay? Talibre amin ti kanum dito'y balay. Naimas pa iti si daum dito'y. Malangaro, tarumwarak. Rugyang mo tindagdalos ha. Tanay, tiyak kaya tinarugit apagtaengan. Na. Nagdakkel to'y balay na adalusak. Kunak no adapay laeng tay katulong na. Agam pinagawid na mo gaya mo. Agam sana balay. Manusa ko. Alright, tadakkelan ti balay ko. Oh! Luseng! Luseng! Ayan mo! Adaak dito'y banyo. Ay, aya. Umay ka man, babe. Aday bagak. Ay, madama, ti dalus ko. Pantay, apay, aya. Umay ka ngamin, Apay, aya. Ayan tayo charger ko. Alaman tag charsak. Ay na, nagasidag day ta drawer nga yan na. Yak nga ron magaw at alaam kitain. Tanay, 5% laangan to'y cellphone ko. Ay, unay mo daytan. Makatakder ka mo, din mo la magaw at mutain. Amaw nga dar aramida. Yawat mo wano saan? Malala, unay, mabiit laang. Nakaluto kan ba kahit? Wan, mangan ka ka din, igaawan kan. Katuan apay. Sa apol nga ibaga amin. Nung nakita na kon, itasaran na kon. Gantay kapek, di mo liplipatan. Ala, mabiit laang nga raw ta igaawan kan, patay lakay. Naalakon ti pinsyon ko. Ingka makitsendan lusing. Nakalista amin di tanti gatangam. Ay, uwan lakay. Gatangam amin da kita Nana, nagadumo da gito yan patay.
Ada pa'y nakalista akagudwat kaban abagas. Nagado akilot karni da ito yan. Diyak maawit da gito'y Kat apay, paggigid na mabagkatan aya, ay na losing aya, bakbakit ang kan, di mo pala amutar aramidam. Sagay sa abunagan nga ipan ije paradaan Ay, mangtid ka iti pagbayad ko iti kumboy. Ta ipakumboy ko laeng ay. Ay na, sayang ti kwarta, nagado ababayadan. Napigsa ka pa'y mag, kabalam day ta. Ngalangar, agrubwata ko. Tapno masapa aknot laeng ang makaaway. Ne, agan anos kalusing tanya ngay kat awan mo't pinsyon mo akas kanya. Manu latay mauawat mo a pinsyon mo iti kinasenyor ngay. Iso nga ano sa mati maibaon-baon. Tasyak mati ang pinpensyon. Naimbagin ka, tagdakala dito'y balay nga agtuktugaw. Ado mo ti matrabaho dito'y balay patay. Ado nga, agluto, agdalos, kan aglabalaang buntar aramidam. Abay, rigatam dayta. Ay, Agreklamo ka, Luseng. ay, saan mo't patay. Ang may bagbagak laang. Ala, kaslawan imbaga kong bayam daytan. Laglagi pa magapukan niya. Iso nga dalam lamutam. Siyak amin ti pagtataudan ti papaunag mo ken amin ang akagawaam. Ala pagyamanak daytaken kapatay. Tada ka amang tultulong kanyak nga asawam. Wana, kasta ti rumbeng, agyaman ka kanyak. Ta makachinilas ka pa yun itinapintas. Makabado ka itinapintas. Makasyampu ka ba yun? Di ka nasagsyam-syampu ide. Tawan igatang mo. Nang angrag tibuok mo ide. Iso nga ganos ka. Anusam ti maibaon-baon. Tapno adamat a serbit ti kaadam dito'y balay. Loseng, ada bisitak nubiga, atuda. Iso nga agluto ka iti pagsasangwan tayo. Tangapula putahi ti lutuam. Takababay no basitla putahi ti may pasango. Sapay nagarte dagi dyan nga tattao. Bisita man ay. Inaldaw sa mo nga da bisitang patay. Ay, agmamadyong kayo ka di manay. Kawa na. Tatay tamot la tilibangan ming agbabarkada, Luseng. Basta sa nga pula putahi ti lutuam Na nagadun nga patay. Payan, itaray na ko na iti ospital. Ay, anay. Mabit lang nga rod nana. Anay ka, ay nagsakit unay ang tiyak ka lakay. Ay litaw agring ka ba? Dali, apay ay disturbo ka di pa naturo. Ay itaray na kanya ospital. Nasakit ti tiyak ka. Aniya, Anay ka. apay ay anyat kinan mau. Jay matla nakarep at araon tikinan ko itay. Aniya, Alan, jak ka ba alanan ti sakit na. Ay, maulaw ka. day tagamente magbagak. Napangles laki ti kinan mau. Kunak ngabin nga ibalang mo dagijay. Ngam kinan mo pa'y lagamay. Ay, sermonan naktaon no na imbaga kaon. Saan pa'y lang nga ita? Tanasakit unay yung tiyan ka. Ayan na ikaw. Nanyangay, makita yung itan tibunga ti aramid yun, nanang. Anak ko. Agpada kayon ana ospital kini karda abalayan. Gapaw iti kinaanto ka biya. Dandani kayaw na sa bidungan ay. Tanapang listikin na niyo nga agpadpada. Ay, agyaman na. Nakaginawa kunak numatay ako. Ay, uray siya. Kunak mo ipatay kunday jay. Ay talaga nga ipatay yun iti sumaro no di kay pay lagbaliw. Iso nga agbalbaliw kayaw. Madi ti kastagarami diyaw. Madi ti buwakaw. Sana ka po libre ket darop kay matinadaraw. Kitaan niya. Dandani kayo na isagmak.
gapo iti kinabuakaw yaw nga agpadpada. Ay, woy, manjakaw. Nadidigra ako. Loray siya, manjakaw. Nang runa ket datan titupi kuda iti lugar tayaw abalayan. Dagiti antukab nga agabalayan kun kunada. Ay, talaga Nag-viral kayo, barangay tayo. Isasartangan yung tikas ng aramid yung. Wan, promise, manjakaw. Oray siya, manjak mitay. Agbalbaliw ako. Nay, at kinkinuto kayo mat nga agabalayan. Apay, di kay mapan makidaya di ta kaaruba? Di yu darayan ti kasar ni Josephine. Saan na balayan? Ag kinuto kami laangan kini abalayan karda dito balayaw. Aniya? Hehe, wan lakay, tagdayet kamay, tanay, nakalukluk magkamay ngagpadpada. Ha? Kandi nakto ibalbalkutan ng nuan, taliklik akong ti karnay, nating laangan ti sidaag. Maminsan laangan siguro iti makabulan ngagsidaak iti karnay. Aniya? Uray siyang abalayan, jak pa'y mangmanganan itim na boy. Natengken prutas latan, takayat ko ti kumutaw. Masapol ang maikat dagiti taba iti bagay. Tamarigatan akong amag na iti adayo. Ay kit nasaya at numapanunot yu ti agdayat. Kasta ti rumbang, tapara matla iti salon at yu dayta. Ala, at kinuto kayo nga raw. Tasyak ti mapan makipangan di ta kasaran. Sige laeng lakay. Hindi damo kasla jackpot yan ti bagbaga dagiti agabalayan. Ti panagdayet dan. Tatyam mo saan da kabailan nga aramidan. Ngam kabailan damit gayam. Nagidanda nagdayet. Kat nagidanda met laki mutong. Kat nagbalinda na health conscious. Kat inidyan damatan ti mapan makipilpila iti punpunsyonan. Alakastan to'y pagayam mo lito. Nasaya at man ta nagbalbaliwan dagiti agabalayan. Unay lakit ta pa nagtumpong danan niya. Dua nga agabalayan. Dua ama nagbalkot ama hilig iti punpunsyonan. Agam sa bagay, ididay ta makiday ta nagbalbaliw damatan kas kunam dito'y surat mo. Nala, pagyamanak ting ka pa ng ibinglay, iti ka padasam. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam lito. Dito'y darama tayo. Manang Biyana! And your nose para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina kada kayo. Amen. Inta makidaya iji bangir a barangay, tagkasarte anak ti kumparay. Ha? Kastaya? Papanan nyo manan, Bertong. Awiso man insang ka, ibag tayong ka mamakidaya. Ang kwa, likliklikan ngamin ni Aldo ti aginong iti ara. Di ka madanagan, ipagtawan arak ijay. Anya, Wan bakit? Jack uminom, promise. siguradom lang ang Aldo. Tano agbartek ka, agsagana ka kanyak. Kun uray si ka, Bertong, agsagana ka numabartek ni insan mo. Danag mo na ya. Siyak ti makamaw ibag. Agsatan sa uri may salabot, insan. Ay, kwensan. May salabot, ay. Kalpasan na, gawid tam. Sige. Si kalat ti makamon, insan. Ay na! Nagmayat ko mati agsala. Ang mawan mo dito, kar. Ay, nagmayat kat ko man ti makisala kadagiti nagtataraki. Baros. Madamdama pa'y ti sala, insan. Nayunan tapay nga ron, ti ininom ta. Apay pakurangan pa'y dayta, insan. Wen, bitin ti ininom ta. Sige, mabilang araw ta mga lakpay.
Ada kami ni Ipag. Sorry, Mari. Nabartag ka manan. Ha? Di mo't kunak adi mo bartagan to'y asawak, Berto. Nagpili mo nga main. Come on, insan. Sumra ka pa, tagkapeta. Wininsan. Ay, Ipag. Saan na balay? Tayo nyawid ko ninsan nga oray na bartakan. Rumbang laang, tasi ka tinangawis kan kwa na. Ha? Ay, nagtagaan. Ay, nan, bumulat ak man iti bistida man na ingpis, Mari. Super hot adi. Anya, ay pur Diyos ka mataldo. Saan man atila ibagbagam. Mabiit lang, tamangalaak iti pagsukatam. Ay, wish ko type ti pantalon. Bistida ti kayat ko, tapno press ko. Nakaturugan ti asawak, Berto. Mabalin mong tagawid. Ay, kaslamo maalyawa, di tarwar. Nagsiingat. Mabuto nga mga agawi dahil. Mabali na makiturog dito balayaw, Ipag. Oo na. Bahala ka, Berto. Ijay ka nga rod may sasilid. Ure dito ya kung supa maturog, Ipag. Sigurado ka? Uy, nadaga nga minu di kwartaw. Aldo, agpudno ka man kanya. Anya ka diti agpaiso a kinataom. Pudpudno a lalaki, wano talaga abakling ka. Malalaki ak, Mari. Ibagam tagpaiso. Saan ka aguraan ta maawat na? Basta ibagam tagpaiso. Talaga ka di abading ka? Kwa, 50-50, Mari. 50-50 nga. Sorry. Tangay pilitan na ka mangibagay ti agpaiso. Ibagak ati agpaiso. 50-50 ko na. Darik na ka babae. Adamo trik na ka lalaki. Anya. Ang malablabanak kit ruming baw na tamo ti panagayat ko kan ka nga asawak. No, saan ka nabartag? Ngam no nabartag kan, di na kun pagan ano, Aldo. Iso nga iwasa mo ti ara ka. Tadadaulan na ti relasyon tang agasawa. Sige. Wait. Promise. Saan na maulit? Promise. Insan, hintay di sintraw tada gilibre iti siya. Ay, saan na ninsan? Idya akong ti arak. Nagkariyak ngamin, kani bakit ko adya ako naginom. Apay ender di saya kan? Ay, saan? Diyak lang amin kaya at nga agapa kami kani bakit ko. Mapantaki din? Siyak ti makamu ko ni baka mau. Ipakada na karot kan ko na insan. Sana yung taki din. Sigurado di na kan tumo la palubusan magpakada ta. Intaki din ha? Hello, Sis Marie. Ipag, pasensya na. Ta pinili da mo ninsan ko nagsyaray. Di mo't imbagak adimon isungsong ti asawak nga agbartak, Berto. Kwa sana siya tinang isungsong. Da kami atin sungsong da. Ala, ingkag sukatan, Aldo. Tamaturukan. Okay, Sis Marie. Ala, Berto. Mabalin mo ti agawid. Kwa, mabalinti makiturog man hindi ti balayo Ipag. Mabuti nga mga agawid hain. Uray dito isalasin at ipagturuga. Sige lata. Berto! Apay nga ka dito yung kama, me? Shh! Tagtagaray. Tama nga numaring ninsan. Ay, mabuti nga ngamin igisalas. Iso nga makikay damang kang kaipag. Awanan kayo tibain. Pumano ka kuna. Kasta unay abuteng ko iti dayda gundaway manang biyana. Nagriyawak iso nagbuteng tibayaw ko. Imbaga kiti asawak tinaramid ni Berto. Bareng liklikan nan ti makikuyog iti kasinsin na. Kat kaasin na dinangagnak mo ti asawak. Manipod mo ti din saan na nagpakpakita ti kasinsin ti asawak kada kami
kat pimanawan iti lugar me. Nalabait, nagbutang gapo iti naramid na. Katita saanan nga gininom iti arak ti asawak, katadamot dua nga anak me. Kat naragsak kami asa nga pamilya. Alakastaan to'y pagayam mo, Mare. Pagayam Mare, apresyaran ka. Ngamen, oray kas jay ti kinatao ti asawam, inawat mo ta, kat inayat mo iti husto. Sa bagay talaga kastan ni ayat. No napatag ti may sa tao kan ka ayatam amin nga adakan kwa na. Saan la ti kinasayaat na. No di pa'y kat amin ng agalad, wano ti kinatao na. Hala sapay kumatag na nayo ng ti kinaragsakyo sa nga pamilya. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Mare. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina kada kayo. Amen.